aduna na'y bagong hepe ang kapulisan sa Central Visayas nga muhulik kang Brigadier General Debold Sinas, samtang Sinas mangulo na sa kapulisan sa National Capital Region. Ania ang dugang detalye sa report ni Nico Tubo. Anaa sa maayong kamot ang Central Visayas. Mao kini ang gipasalig ni Brigadier General Debold Sinas kabahin sa mulingkod nga bagong hepe sa Police Regional Office sa rehiyon. Muhulip kang Sinas mao si General Valeriano De Leon nga maoy pangulo sa Firearms Explosive Office sa Campo Crame. Miyembro sab siya sa Philippine Military Academy Class of 1989. Gihulagway nga snappy nga pagkapulis, unang na-assign si De Leon sa Dakbayan sa Davao. Kinihinungdan nga dako ra ang pagsalig ni Sinas kang De Leon sa pagpangulo ni ini sa rehiyon. Gikatakdang ugma ang turnover of command ceremony sa bagong regional director sa PRO Central Visayas. Nico Tubo, Newsbits.